Nagpadayon karon ang relief and rehabilitation unit sa Archdiocese of Cebu sa pagbansay-bansay sa mga parokyano aron hinay-hinay makabot ang food security. Karong bago lang gibidensyonan ang og gilimpyuhan ang parish communal vegetable garden plots alang sa mga parokyano sa Mary Help of All Christians sa Barangay Buhisan. Humaniini giapod-apod usab ang mga food packs. Isip kabahin sa sustainable relief operation sa RRU Cebu alang sa mga parokyano. Samtang hinay-hinay na usab nga mitubo ang mga utanon alang sa mga beneficiary sa BEC communities sa Sitio Zapatera sa Barangay Luz. Laing sustainable relief operations usab nga gipahigayon sa mga beneficiary nga taga Barangay Paknaan ug Labugon sa Santo Niño Parish. Gipaubos ang pipila ka mga parokyano sa pagbansay-bansay sa saktong pamaagi alang sa vertical ug communal vegetable gardening.